Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, pitsa 14 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya na kita sa ikakatluan ug duha nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas. Kapitulo 17, versikulo 7 ngadto sa 10. Si Jesus miingon, "Pananglitan, adunay usa ka ninyo nga may sulugoon nga nagdaro og nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma. Ingnon ba nimo siya, pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayon. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon, ug unya pagtapis ug silbihi ako. Humani ini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon, dili angayng pasalamatan tungod siyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mauusab kamo, o nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo. Mga sulugoon kami, ug nagbuhat lamang sa among katungdanan." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kasina, kasuya ug kasilag mao'y negatibong mga pagbati nga mahimong bugat nga palasonon sa atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasina sa kahibalo, kasina sa kalipay o materyal ng mga kabtangan sa uban, makapasubo ug makapasuya kanato. Ug usahay, ato pang pangutan-on ng Dios kung ngano ang mga dili paduol kaniya ang gibuligan niya sa iyang grasya nga maoy rason nga magduha-duha na ta sa atong kinabuhi ug pagtuo. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ihatag ang imong kaugalingon sa Dios ug paglakaw sa kamatuoran nga nagsunod ni Kristo nga puno sa kalipay ug walay pagbingkil ug kasina sa atong kasing-kasing. Kay diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Amahan, pasaylua kami sa among pagkasuyaon sa uban. Gusto namo karon nga maglakaw sa kamatuoran ug musunod kanimo nga walay kadina sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.